Ma'am, ingon ni Maria, ma'am, kaunon daw ang adlaw sa Bakunawa. Tinuod gani na ma'am no? Mga bata, gibalita nga dunay umaabot nga solar eclipse. Tanawa biti, tama lagi ko, di man gud mo mutuo sa kuha. Uy mga classmate, kagabi iba, nabina ko sa radyo sa muang silingan. Unsa man ingon sa radyo sinyong silingan day Maria? Kuan daw, karon daw Lunes, naa day solar eclipse. Sa imuha na dunggan. Gabi nakakita po ko sa balita sa Huy gising na agud day solar eclipse. Ano, tinuod na? Tinuod gani. Dudong Pawiks, unsa din ang solar eclipse? Wa kabalo, kanang solar eclipse, magnitngit ang kalibutan ana. Ngitngit din na Maria, mupud bitaw na ako nadunggan ba? Ni alangan dili mo ngitngit na ang kanang adlaw kauno na sa dako kaayong bitin mo na ingon sa mga karaang tao sa una. Maria, kung kauno na sa bitin ng adlaw, maluto jud na siya kay kainit anang adlaw. Ikaw, mao po ingon sa kong papa, tinuod ay na. O tinuod mo lang mo gawas intaw ng dako kayong Bakunawa pagkauman kauno ng adlaw mo man kayo mo. Ma'am, tinuod daw mag-solar eclipse karong Lunes? Si Biti ba giina na gina ko nga tinuod na. Gibalita taon sa radyo kagabi ma'am nadunggan ako. Ma'am, ingon ni Maria, ma'am, kaunon daw ang adlaw sa Bakunawa. Tinuod gani na ma'am no? Mga bata, gibalita nga dunay umaabot nga solar eclipse. Tanawa Biti, tama lagi ko, di man gud mo mutuo sa kuha. Mga bata, kanang istorya nga mungitngit ang kalibutan, nang gikaon sa Bakunawa ang adlaw. Istorya na sa mga karaan. Mao ba dai ma'am? Kay mao man go istorya ma'am nga gikaundo na sa Bakunawa ang adlaw, mao daw mungitngit. Usa jud ay ka tinuod, ma'am, nga anong mungitit ang kalibutan. Tama, mauna itong klasiyon karon ang solar eclipse. Ma'am, dili jud na tinuod ma'am nga kaunon daw sa Bakunawa ang adlaw, mao na mungitngit. Dili lagi Maria, matukan ang Bakunawa. Ikaw Maria bagi inanagay ka na dili no. Mao na tong klasihan ron aron makasabot ta kung unsay solar eclipse. Mga bata, ang solar eclipse talagsa na kaayo mahitabo sulod sa pipila ka tuig. Pasabton ta mo mga bata ha kung unsa na ang solar eclipse. Mao ni ang kalibutan. Earth. Mao ni ang moon. Mao ni ang sun. Mga bata, for example, mao ni ang sun, mao ni ang moon. Sa sigig tuyok ang moon mga bata, nagkataon nga nagtungod sila. Halaon, nagtungod bitaw. Ay, mao di ay ma'am, nga nagngit-ngit na di ang kalibutan no, kay natabunan na di ang kahayag sa adlaw. Mga bata, ang kahayag sa adlaw, natabunan sa bulan. Maunang ningit-ngit ang kalibutan. Pero sa pipila ka minuto, mibalik og tuyok ang bulan, ug maunang mibalik og hayag ang kalibutan. Ay, mao ba di ay ma'am? Bantog na day na solar eclipse ma'am no, kay natabunan day na sa bulan ang kahayag sa adlaw. Sa ato pa di ay, dili day na magdugay po ma'am no, dali ra day kay na ma'am no. Dili da tinuod ma'am na kaunon jud ay sa Bakunawa ang adlaw. Bitaw no, dili jud day na tinuod.